Daghang salamat o tagbalay. So update nato mga pinangga. Kumanata sa Cebu nga Cebu, paingon nata sa Arigao Cebu. Ni kato mga musugat karon mga higalaan. Nata pa Arigao nata mga higala. Ni udto lang daan ha kay si mapas mo noon mo mga pinangga no. Kamutanan nga mga naglantaw karon diha mga pinangga. So update kita kanunay ani mga pinangga no para sa mga kaayuhan, mga kahigalaan o unya mga higala sa tanan nga mga taga mga nanugat sa Lutupan diha sa Naga sa San Fernando. Walay nisugat sa San Fernando. Sa mga nisugat diha sa Karkar, diha sa Simunga, salamat kaayo niya sa mga nagulat diha sa Arigao. Salamat kayo na natoy nanawag mga pinangga nagulat diha sa Arigao Cebu. Nakato mga musugat mga higala no pa adto pa ta hangtod pa ta dito sa uslob mga higala pag hatod niya to ang dala karon nga produkto mga pinangga no. So shout out no hani ni Sandigan Dadios may unto tang may unto ni Dabatilona amping sa biyahitang Mamer na Recreo padaog sad ko tang looy ka. Okay ma'am. Ismail Ibrahim tang pang 2 PM lang po. Sige mga pinangga no. Dala na to ang atong Bioherb Healing Tiki-Tiki Bioherb Oil Eye Wash Capsule Herbal Beauty Soap mga pinangga. Medyo luya-luya na gyud kay tulo na may kadlaw mga pinanggang naas karsada mga higala ga biyahe no. Nya mo to ganiha nga ga-live ko ga duka gitulog no mga pinangga. Luya na los mapatang ni add friend ko nimo i-appeal ko group chat. Na accept na nako no tanan mga nag-add friend nako mga pinangga. Ako man tong gi-share ninyo, ako man tong gi-post ang ako ang Facebook account. Ako na tong accept tanan mga nag-add friend mga pinangga no. So ana lang kamo mga wala pa kasugat diha kuan lang mga pinangga. Relax lang baby tang unsa may patdan alas 2 ining among dala maayo ni mga pinangga no sa 3D mga pinangga. Pero ang ako aron gipaningkamutan adto ta sa Tigal Visayas ug Mindanao mga pinangga kay murag mas dako-dako tag chance dito mga pinangga no. Ang karon mga sakuan sa hatag diretso sa 3D murag arita sa kuan 3D ato lang ning tarungon og hatag mga pinangga nga malingaw jud mo mga pinangga. Malipay di lang kay malingaw, malipay pud din taon mga pinangga no nang makadaog. So malipay man tanang makadaog kisa may di malipay di og makadaog di ba. Malipay gid mo no, malipay kita tanan mga pinangga. Kuan sa mga nanugat sa Naga naman to special no nga gisulat nako nya nang gipahabol nga usa ka buok karon nga gialarma nako no. So mao na mga pinangga sa Dakbayan Sugbo cancel tata mga higala no, cancel ta ugma mga pinangga. So adto na lang ko sa pwede sa Sabado no. Masay nindot ipaway Sabado, Domingo yun no. Mahuway Domingo. Ha? Akong dungog up. Tang salamat sa 764 Rumble Jud 30. Uy ha, congratulations. Mga nakadaogan niya nag-on-the-spot ang atong gihatag sa STL Visayas ug STL Mindanao mga pinangga no. So mga kahigalaan, mga kaigsuonan, pwede naman magkuan lang mo mag-add friend lang mo sa kuha mga higala.
kay aron magkasabot ta mga pinangga. Ang kuan ani, pwede raman mga pinangga mag-dealer mo, asa mong dapita gusto mag-dealer mga pinangga, aron amo na lang ihatod dira mga pinangga, no? Amo na lang ihatod diha mga kahigalaan, diretso direkta ninyo mga pinangga, dayon kuan lang mga kahigalaan, no? Doon na mo'y discount ana mga pinangga. Cancel ta sa wala tayo sa store karong Domingo mga higala sa South Cebu mga pinangga, dayon sa Dakbayan Sugbo naman to'y nag order mga higala mga pinangga o 40 ka box si ma'am sa kay update ato. Update lang ma'am kung mo dayon ka ma'am, no? Kay dugay pa pud atong ban. So ana lang mga kahigalaan mga kaigsuunan, dayon sa tanan mga pinangga, lantaw lang yun mo dira mga nakasugat ugwa kasugat kay naragid gihapon mo yung mapupo mga pinangga. Paki-follow lang, no? Shout out ha. Shout out ni Ma'am Hani ni Sandigan Dadios, shout out ni Ma'am Nida Batilona, amping si biyahe Ma'am Mirna Recreo, Ismail Ibrahim, Nancy Monterde Yanok, Lori Compo Ribundo, Adam Sashari, Los Mapa, Ma'am Philly Tyros, Ma'am Rinalina Raya Encarnacion, ni Ma'am Nancy Monterde Yanok. Oh, shout out Lori Compo Ridundo, ni Adam Sashari mga higala. Okay, shout out ni Ma'am Marivic Lebria Colpable, Dias Mualboal, no? Ang iyang nadaog mga higala mga pinangga. Atang mayong udto, salamat sa imong mga number. Grabe si Ma'am Marivic Mualboal. Ni hawd karon mga pinangga. Anang hawd kadaugan, no? Sige, onya karon mga higala mga pinangga, naglantaw 192 kabuok mga kahigalaan mga kaigsunan mga pinangga. Kay okay, alas 11 ayaw mong kalimot sa tuang pang STL Visayas o pang STL Mindanao mga pinangga, no? Tang kung mapalit ko imo produkto haplas og sabon ay was pilatang barato ra ma'am nya PM lang ta ma'am, akong i-share ako ang Facebook account diya sa to ang Facebook page nya i-add friend lang ninyo mga pinangga, no? Mga kahigalaan mga kaigsuunan. Tang good morning, always watching San Miguel Bakong Negros Oriental, amping sa biyahe. God bless. Maricolarte mayong udto. Erenia Puhanis mayong udto. Mayong udto sa tanan mga pinangga. Unya mga higala ang ato lang mga pinangga. Ang ato lang ani mo ato. Tang good morning, always watching San Miguel Bakong Negros Oriental, amping sa biyahe. God bless. Sige mga pinangga. Nga mga higala kuano sa mga magpa-GNT diha. Asa mong dapita ron. Order ako sa kabuok mga pinangga inyong paliton. Mga pinangga, tagaan ta mo pakapin nga alarma guide o katong daily guide nato nga pang 1 year. Ma'am Lori Incarques Lalikan Tanhay, shout out from Tuburan. Salamat Ma'am Lori. Ma'am Lani Mahinay Mainit, shout out. Conchita Mepiasa, shout out.
Unya shout out sa tanan mga kaigalaan. Marie Colarte, shout out ninyo tanan mga pinangga, no? Ang ato ani mayong udto boss, ana boss doy ko, no? Mayong udto boss doy, mayong udto sad. Sa naman eh. Boss doy na undahan mga pinangga. Hello di Jolie di Sikoya, shout out ko diri Maligaya Hinatuan. Okay, sige Mami Regine Sineca tang mayong udto niyong tanan mga pinangga nga inaot ka na kapaniudto na mo diha. Sa mga magpa-shout out diha, comment lang mo, no? Mga kaigsuunan, comment lang mo. Ma'am Bernadita Minggito tang mga unta og mayong udto nimo watching from Lapu-Lapu City. Watching from Dipulog, Ma'am Nit ni si Sario Alquran. Shout out ninyo diha mga pinangga, mga kahigalaan, mga kaigsuunan. Salamat sa mga nag-share sa tong Facebook live. Nit ni si Sario Alquran, shout out unya mga higala, mga pinangga. Salamat kaayo sa inyong paglantaw kanunay. Di ay 275 nga naglantaw. Salamat ka sa inyong paglantaw niya para sa mga naglantaw diha, mga pinangga. Di ay para inyo mga naglantaw diha karon. Tang mayong udto from Bukidnon Tagpila imo sabon. Barato ra ma'am, barato ra kayo. Mag-yad mga higala sa simbahan Katoliko sa Argao mga pinangga. Dayon pag human ani di atas dalaget alas 11:50 naman di ay. So nakitay sa kong gikaingon do na gitay late mga higala kay di na to matagaan ang atong biyahe no kadalanan mga pinangga. Tang mayong udto from Usamis sa mana Misamis. Idol ka na sure idol para makadaog punta lah. Para ba ko wala na ko sure dol. Wala na ko sure ani. Mga pinangga mo na nga. Nagani ko yatag live ginagmay lang ninyo. Gawas og sikretong hatag mga higala. Pwede ra na mga pinangga. Mamil sa kapin ko 5. Tang beauty shop lang ako. Sige. Daghang kayo salamat ninyo tanan mga pinangga, no? Mga kahigalaan, mga kaigsuunan. Tang good morning, shout out from Mindanao. Exodus Barasi. Shout out ninyong tanan diha mga pinangga. Tang pwede ko mangayo og para pista. Nuni tutuhot. Andamon, shout out. Mabil Badhilis, shout out. Watching from Agusan del Sur nya payat nga laki tang please pang birthday sa akong anak. Sige. Salamat kayo sa inyong paglantaw diha. Okay, niya shout out ninyong tanan. Okay, mga higalo. Ang ato lang ani makadaog di taron ani. Mga pinangga na sikreto mga pinangga, no? Then ayaw mo chat sa musin asa na lang mo chat ha. Mga kaigsuunan. Sige, onya Ma'am Jennifer Manos, shout out sa tanan nga mga naglantaw diya.
na tayo pahabol mga higala, mga pinangga niyang taod-taod ha. So sa gihapon mga pinangga akong usbon doon na lang may mga higala sa simbahan Katoliko doon may gargaw. Pila lang ka minuto na namig argaw. Yun di sa dalagit mga pinangga, no? Sige, daghang kayo salamat sa inyong paglantaw niya. Iya mo kalimot na 999 biyahe. STL Visayas o STL Mindanao.